Navarro, ma'am. Good morning. Ma'am, doon ay pagbisita sa Directorate for Logistics sa Region 10. Aside sa patrol car nga napulo, aside bukang good news nga dala karon ni General Reyes mo. Yes, no, mapasalamaton kaayo ang buhatan sa Police Regional Office 10 under the leadership of our Regional Director, Brigadier General Ricardo Gonzales Layog Jr. kay Karong Gontaga. Nakaabot na gid no, nag-blessing kita sa napulo ka mga patrol cars nga ato ang issue nga to sa Misamis Oriental Police Provincial Office. Diin ang munisipyo sa Lagindingan, Libertad, Awan, sa Upol, Manticaw, Magsaysay, Medina, Taguluan, Talisayan, Villanueva. Makadawat na sila sa bagong patrol jeep nga Toyota Hilux nga single cab sa ilahang mga police station. And after that, mo paingon usab ang ato ang regional director kauban ang ato ang director sa ato ang logistics nga si Major General Mario Reyes sa Bukidnon Police Provincial Office alang usab sa lain na pod nga blessing sa usa ka admin building sa mismo nga anaa sa kampo sa Camp Unahon, Malaybalay City. And after that, mupaingon na po sila sa police station sa Villanueva Municipal Police Station kay aduna na po'y bago nga i-inaugurate, i-blessing nga standard nga police station. Finally, aduna na standard police station ang ato ang kapulisan sa Villanueva Municipal Police Station. Ma'am, nganong napulo ra kabuk diri sa karong kwan giton over diri sa Misamis Oriental, selected ni siya? Selected? Actually, mga municipality? No, this is not selected. Nagbase kita sa kaning katong ato ang directory sa katong kung kinsa ang angayan na ma-issuehan og mga patrol vehicles, no. Aduna man kita yung mga list sa katong mga police station nga adunay kakulangan nga mga patrol vehicle. So mao kana ang ato ang sa distribution list, mao kana ato ang ginabasihan kung kini nga mga police station is angayan ba nga magdawat o sa pag-una pod nga mga patrol jeep. Nagadepende na, Major, nagadepende kung kanus ang demand sa nagkadaiya nga municipal police station? Yes, of course. Magdepende ka na sa distribution list nga nakabutang sa ilahang mga respective nga mga police station. Kanang distribution list mao kana mag-ingon nga adunay kakulangon nga patrol vehicle sa ilahang mga police station. Pila yung worth ani, ma'am? Yes, ana kini sa kantidad nga 1.2 million pesos. Ang kada usa? Yes. Fund by PNP? Yes, this is part of the capability enhancement program for the fiscal year 2023 sa Philippine Police. Oh, okay. Ma'am, na-mention ganyan ni General Reyes katong pag-schooling ang mga supply officer and ang mga standard nga police station is na converter nga repeater. Unsa ni siya, ma'am? Yes, part of the speech sa ato ang guest of honor and speaker na si Major General Mario Reyes, no, ang katong adunay mga proposal niya as the director sa logistics nga mag-propose nga pagtauran og mga repeater gyud ang ato ang mga standard nga mga police station kay sa ato makita idolmans nga ang ubang police station aduna pay dili naka-separate ang mga repeaters, no, nga mo kana ang paggamiton nato para mas ma-enhance ang ato ang communication capability labo na kining paggamit nato sa mga radio. And of course usa ka sa kapangutan kato da yung mga supply officer. Yes. Of course ang ato ang mga supply officers gikinahanglan gyud nga adunay training kanila before they will be designated as supply officer sa ilahang respective nga mga police station. Importante kana kaayo kay dako ka accountability nga kung adunay training ang usa ka police officer nga maghawid sa maong maghawid sa posisyon ng supply officer, mahibaluan niya kung unsay gikinahanglan, kung sa dapat nga i-improve sa nga mga logistics sa ilahang respective ng mga police station. Ma'am, sige mga aside ani karong vehicle nga gipadala, no, gi-turn over. Asa pa mga napunang mga logistics nga mga needs sa Police Regional Office 10? Of course, kung maiyon kitag armas, mapasalamatan kaayo kita kay most of our personnel, no, tanan aduna na kita issue 100% kita
issuance sa armas. 1:1? Yes. Actually, ang uban gani kay adunay doble nga issue sa firearms depende kung asa kini sila na-assign. Just like kung yung kitag mga mobile forces, probably adto na sila yung mga issue nga mga long firearms aside sa katong mga short, aside sa mga short arms nila. Okay. And of course kaning ato ang sama sa gingon sa ato ang guest of honor and speaker, adunay kitay ginatutukan ang kaning sa communication na capabilities sa PNP. Just like sa iyang giingon ganina nga he is proposing na dapat ang ato ang mga standard police station adunay mga repeaters para mas ma-enhance gid ang ato ang communication capability. Major, isa kay ko lang ni ba dili ba hagit sa PNP kining pag-issue karon sa labi na sa katawhan nga matugutan na sila nga mag kuan sila baton sila og hindi nila malisensyahan ang kuan ba armas nga mini rifle. Yes, actually, adunay amendment sa provision sa implementing rules and regulations sa RA 10591. Tiin ang usa ka amendment ni adto is ang katong pag-allow sa ato ang mga civilian to possess, to register a rifle or semi-automatic nga aduna but semi-automatic lamang. Ang tumong tinguha ni ana nganong adunay amendment is para gid nga matagaan oportunidad ang katong mga capable nga mga tawo nga kabalo kita nga ang ilahang nature sa ilahang trabaho is at risk na. So with that allowing them na makabaton og semi-automatic na rifle nga dili mo taas sa 7.62 mm ang kalibre sa ilahang mga bala is matagaan na sila oportunidad nga ma-secure nila ang ilahang mga kaugalingon. Kay kabalo ba kita security also is that is a personal nga kaning personal security nato. Kung aduna kita kapas nganong dili man nato tagaan oportunidad katong mga tawo nga angayan, di ba? Oo. Kay ang kani man po pag-issue pod sa maong mga armas nga semi-automatic dili man pud kini basta-basta. Ato akong pagalantawon kung gikinahanglan pag kinahanglan. Angayan ba? Yes, angayan ba? Makapasar ba siya sa mga test nga ato ang ikuan sa iyaha. So dili ka na basta-basta and dapat ana sa type 3 license ang tawo nga pwede makabaton kung maong kalibre nga armas. Ma'am, iapilan na ito karon ang preparasyon na to for Holy Week. Kumusta? Naway mga deployment sa mga daghan og pilgrimage site sa ato sa Region 10 like Cagayan, El Salvador, and other Camiguin. Yes. Actually, no, andam, preparado na ang buhatan sa Police Regional Office 10 aron sa paghatag seguridad sa umaabot nga Semana Santa, which will start next week na gid Monday. Oo. And actually, aduna kitay mga augmentation of personnel coming from the Regional Mobile Force Battalion ug unang-una sa tanan ang Police Regional Office 10 naapot kita sa full alert status. Nagpasabot. Start karon? Yes. Actually wala gid kana na lift Idol Mels no. From December hangtod karon wala pa gid na lift ang full alert status. But then aduna kitay mga inspection, red teaming inspection nga ipahigayon ang atong buhatan ngadto sa atong lower units na to ensure nga ang tanang mga personnel are present during that time nga nag-render gyud sa ilahang serbisyo sa ilang respective of assignment. Kay ato ang ginalantaw nga this will be daghan gid kaaystanan ang mga tawo nga mga hapod kay kabalo kita pag Semana sana it's not about religious activities. Ang uban pud this is their time nga mag-relax kay holiday mo ang time nila nga magbakasyon pod and ato ang ginalantaw nga daghan kaaystanan nga mga maayo mga gwapo nga mga tourist destination ang Northern Mindanao. So apil kana sa ato ang gina-konsidera no dili lamang ang paghatag natong seguridad sa mga sa atong mga churches, mga pilgrimage site, but apil usab ang tourism nga aspeto. So so far no ang ato ang ginahimo sa pagkakaron, we are intensifying our law enforcement operation. Importante kana kaayo ang ato ang intelligence monitoring on the ground. Apil na usab ang ato ang pagpahingusog sa ato ang police visibility sa mga places of convergence. Apil usab sa ato ang mga transportation hubs, mga terminals, bus terminal, seaport, airport. Importante kana ang mga border control points nato. Aduna na usab kitay coordination with our counterparts from the Armed Forces of the Philippines. Sa ato apong Philippine Coast Guard adunay mga augmentation para dugang pwersa sa inyong kapulisan and mga force multipliers advocacy group nga mutabang kanato pod sa pag-secure sa maong okasyon. Basta mga additional ninyo nga mga mahimo nga i-implement karon nga tuig base sa inyong recommendation o assessment sa last year nga
Holy Week? Actually, ang ato ang direktibas on the ground is ang ato ang mga field commanders is they need to coordinate with their respective LGU. Okay. Kaya basit aduna po yung mga kabaguan sa mga polisiya nga ipatuman po ilabi na sa pagbisita sa mga pilgrimage sites. So magdepende ka na idol men sa mga local government unit kung unsa pod nga mga ordinansa ang ilang ipatuman, kung mapatuman sila og adunay panahon nga curfew or kaning maglikorban bagaha. So it will always depend sa ato ang local government unit. That is why ang ato ang direktiba sa atong mga field commanders to coordinate with the respective LGU. Ma'am, pabor ba sa inyo sa PNP or uyon ba mo nga na dili ipag-overnight sa mga pilgrimage site ang mga katawhan? Actually, ang on the part of the PNP, ang atuan ni Ana is kung sa man ang kalihukan is ato ka nang ma-secure, walay krimen nga mahitabo. As to the kaning permission kung overnight or dili, ato ka nang ihatag nga desisyon sa ato ang mga religious sector, kana sila ang makatubag ni Ana Idolmans. Ang ato yung more on nakafocus kita no sa PNP na ma-secure ang tanan nga kahibihukan kabahin sa kaning Semana Santa. Mami, mga mensahe karon sa publiko. Okay. Ang Police Regional Office 10 under the leadership of our Regional Director, Brigadier General Ricardo Gonzales Layog Jr. Sa kanunay no nga among panawagan sa ato ang katawhan sa kahiusa o pagtinabanga labaw na sa ato ang kapulisan, pinaagi sa paghatag og impormasyon ngadto sa ato ang kapulisan sa mga tawo nga adunay mga kadudahang lihok, mga panghitabo, mga insidente sa ilahang palibot, mga tawo nga adunay armas, dala-dala og armas, importante kana ma-report mga unattended baggage package sa atong palibot, dako kay nangabutang nga ma-report gid na diretso sa ato ang mga pulis, sa atong adunay kitay mga police assistance desk code nga ato ang ipangtukod sa mga places of convergence. Importante kana tanan nga mga panghitabo nga unusual, makaingkit ang unusual nga dili kahitabo sa ordinaryo adlaw-adlaw nato no nga activities. So kana tanan importante kana nga ma-report sa ato ang buhatan sa Police Regional Office 10 or mga local police station nato. They can also visit our Facebook page sa Police Regional Office 10. Makita nila dito ang tanang hotline number sa ato mga police station.